Sugdan na sa Cagayan de Oro City ang Agri Fair and Garden Show nga usa sa mga core events sa Higalaay Festival 2022. Kagahapon sa buntag, Agosto 8, pormal nang giablihan sa lokal nga gobyerno sa CDO ang aktibidad sa Gaston Park. Mismong si CDO City Mayor Rolando Clarix Uy ang nanguna sa opening niini. Miduyog usab kaniya ang City Councilor and City Council Committee on Agriculture, Fisheries and Cultural Communities Chairperson J. Roa Pascual, mga opisyal sa lokal nga gobyerno ug mga department heads. Makita sa pictures ang bagong harvest ng mga prutas sama sa durian ug naasay mga gulay sama sa talong, okra, ampalaya, upo, sitaw, sayute, pipino ug patatas. Dunay naka-display nga mga produkto sa ka-food pub booth nga hinimo mismo sa Cagayan de Oro Food Processors Association sama sa banana chips, cheese stick, toasted bread ug juice. Makita sulod sa park ang mga klase-klaseng ornamental plants ug nindot nga garden landscaping designs. Sumala sa Agribusiness Development Division sa Agricultural Productivity Operations Office, moabot sa 50 ka mga gardener ang misalmot sa Agro Fair and Garden Show karong tuiga. Samtang dunay 5 ka booth nga gisalmutan sa nagkadayang grupo sa mga mag-uuma din ilang gipang display ang ilang mga produkto. Sa mensahe ni Mayor Uy, misaad kini nga modugang og pondo sa Agricultural Productivity Operations Office aron mas mapalambo pa ang kahimtang sa mga mag-uuma sa syudad. Hugot akong nagatuo nga kining maong agrikultura maoy usa sa makapadayon pagbangon sa hinay-hinay natong nahugno nga ekonomiya tungod sa pandemya. Kining maong agrofair usab maoy paghatag og kahigayonan kinsa katong mga kababayen-an o kalakin-an gahili kaayog pananom sa mga adorno nga mga tanom mao na ning higayona nga makapadugan sa inyong garden nga makita na ninyo ug mapalit na dinhi sa atong agrofair. Gipasalig sa mayor nga abli ang iyang opisina ug galing dunay ipadangat nga sugyot ang sektor sa mga mag-uuma ngadto kaniya alang sa kalambuan. Nanawagan sab kini ug panaghiusa sa katawhan. Ang importante magtinabangay kita. Sulti ko kung unsay angay nakong buhaton. Sulti ko kung unsay angay panakong ikadugang pagtabang kaninyo. Abli ang Agro Fair and Garden Show gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 9 sa gabi din mulungtad kini hangtod sa Setyembre 8, 2022. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.